Daba? Oo, mala. Panganak ko. Sige, intan. Hey, gagyan, kasi kami midtoy. Sige, subsublin ha. O, iti kayo pa, maturo ko na no kaya yaw. Gusto niyo mami na damala yaw. May gusto niya daw. 5 oras na nung pinalat. Kaya ayun ka palang mahit, ang kurmalat. Jay, pa nagkita Jay. Kapanam? Nagkita Jay, ribisa. Hindi na tiya daw. Agala talagit din. Tado makatinay. O masidata. Bumabakan. Kita mo din magbangka. Bangka yata, balsa. Murit. Simula nga dyan. Kung nagadunay. Ang ito yun ah. Dahil kita ka kalit. Ay, ito kalit di ka address. Tatay-tapay ko man napantaw. Kita-kita ako, baka sumaraw naman nag-ituwan. Maunaan tama na yun. Pati, katurong tatatay. Huwag mo na. Okay. Kaya ito. Pati, Wataw yung bundi po. Pati nagsaya ko, lampas ako pa. Ni, adi ni. Takkel ko. Sayang nga ta. Sikul pa ito. Kata nagalat po yun, naunahan pa. Nalubugan, kada naman dyan. Nakadunay. Akal, nakadunay. Ano ba na ka to ah? naladawan ta. Ya. Dan nakauna ko naman. Nagkulay. Ay, punoy. Nagmayatan ito. Ngay. Masan na ito sila. Patay sa hapay ang tinala ko. Mati. Naunaan tataw. Sap-sapat ako manapantaw. Nagsan. Ngay. Tanay. Oh, tanay. Oh. Oh, tanay. Debs. Tanay. Oh. Oh, utak mo na eh. Ha! Oh. Yung katatanir mo mo har. Tanay, takot. Very big. Wala eh. Wala. Tanay, may tagahalap tanay. Kapitakan. Kitang-kita. Oo, nagtakil na eh. Damata. Say, tuloy duwar, di naman na nunanda taman siya papanantan. Talaga, muna papapanan lagi tayo. Ang tenta na nadudyo ka nila na ta. Ha? Pidutan sa ibit, pidutan da. Talaga ah. Hey! Arte kayo manay. Nunanda kami mananti papapanamain. Talaga ah, napratak kayo. Kasi sa bayo, mo yung kasi kami timunap to eh. Siguro sursurutan da kami. Surutin nga bagbaga mo muna kami ito. Di kayo man eh. Darak ito paglalanda na yung jaw. Darak ito paglalanda. Nakalawlawa kami pangalan. Narito ka man sumilsil-silin. Yun, may sa silong. Nagkatudjay. Pratak kami tayo, lubagamay. Sa baka natin nga taon na pan na mo lubugan. Makita mo Wala ito makita na ah. Di say, tita ni nagadaw. Day. Bata ka, baka mo nang tata. Yun, takayaw. Nalibi. Nagrikat tulumang kita ni Tatay. Naglakalagpit. Yan ta. Parang biso ko na tumpaw. Natay mo. Nagalanganin mo tayo. Hindi taman napitan ah. Andito. Oh, kita martida lang na eh. Oh, kista pa ito gituin. Dati taman nga maburi-buri-burin. Oh, kita. Amuda na din nadulad-dug eh. Sa surutan da kayo. Pag, tadji ba? Nagdala mas musuot. Malas na kita kayo. Tama, libigan yung bes nga nalinaw. Tapagalan. Nagrikat tuloy nga makita. Amo na medyo na di ay nagjilid-dug eh. Ipili ka ta. Nagaan. Malapsan tagay yan. Gawa. Bak, ini nakataw. Tidak gigil. Minsan, di ko na daw.
Yaw, makatuta nga tao. Surutin tamo suda. Tukis sa bata magituwing, hindi kayo mo nagbiro ti pagalaan nyo. Hindi kayo, hindi kami bangir. Sige, tas marunong kami. Iti kayo na, apay nyo, piko nyo to. Kita ka mo kami na. Jagod mo yan na, no? Wala Bigay ko. na, naglubog doon. Puro dito na eh. Uy, megan, sumurot ta. Kata kami, ado man dyan eh. Nalagdagitan dito pa kami. Di ba, patakam. Baka mo nang ta. Ang malapit ng danay, talagang mapigit ang mamay. Una am suda. Okay. Tama dito na eh. Oh, kanya ka tao. Kasi sa bata. Uy, narapid ang manay. Nagtrakulin na eh. Yo. Jigay man. Kanabisit tato yun. Iyablak kayo ito kasi nilong kayo tala kayo. Uy, atan na eh. Iduto mo na. Awan, maumaalta ng kastaw. May no sama-sama tayo. Kita kayo, hindi kami. Nagkadugutang ko. Nagkadugutang yan. Dami, nalain daw. Nalain daw para sa tinitig ka. Oh. Kaya, surutan ta suda. Uy, tan, patakang. Diba, hindi dagayang ni. Darak ka lagi ito. Napana rin. Yung ngayon, trakulin yun. Strike yun. Kaman ni, patakang maamo na. Arad tuy naman rin. Hindi napapanam eh. Sumurot kayo. Tado. Bebe, ang natagitan ng Andres, tamakala dami si Dainda. Andres, sa dunalay na eh. Anak ko ma, na daw. Yo, kinay, nagabit kinay. Oh, nay. Anak ko yung call. Saan mo ito makalatila ko to? Kila ako, sidang lang muna ah. Jayan. Puro di but kapoy dagalag ito. Suri ang buta. Ito duwa. Hindi ka nakadunay. Nakaligat sa talon. Mulmulang mati ka duwa, kasano? Para ito po tayong tatimbam. Ito atin ba? Partak. May bang suday tan. Tan, mapalim mo siguro ang pagbingayan tatan. Ikaw tan. Tan, okay. Bagay yun, tama ka doon kayo may. Woy, tanay. Dado na eh. Ang paspasan taong tagiduan. Wow! Tama, Dracul Knight. Sa bangay, rata to. Jai. Nanawan datan. Okay, siam. Arti ka dinilagdag na eh. Taka bandanat ka na eh. Hindi nang tapay tinalata, bawang ta sumaruno kanya da. Unang, sa akin na din eh. Agad na doon. Ikaw, panamanay. Alubog mo. Tinay! Sige. Tamar tiga lang na eh. Sige, bangir. Ito ata tanjaw. Wata Oy, talaga. tiray, dimsay, nagadaw. Tinay, Dracul Knight. Okay. Hindi ka nakita. Oh, puskulto yan. Tanay, oh. Okay. Iyo mo nang jaw, Dracul. Good. Oh, Tay. partak kang magnan. Kuwan ah. Nay, una yan. Nagjajambak to yan. Oo. Sir. Oh. Hoy. Oh. Kita mo na lang ang jaw. Hindi ka na pag napagnanan lumabag. Ato na Eh, piduto mo nakita mo. Pwede mo pailaag. Oh. Nay, nagkadumbak. Sulsugat yan. Taman-tan. Sampalukan na nga to, tapos burdi mo dyan. Kudata to ya. Uy. Ariga mo mabigbig, tiladagitan din sa'yo. Kita alam mo tayo. Yaw. Tatay surut ng gijay. Hindi ka pinapunot yung bata gijay. Sigurado hindi ka pinapunot gijay. Hoy, tan. Ano na? Kanan. Sit pa lang. Gijay.